Malauman ang kampo ni Mangakop nga matuno lang hustisya sa kamatayon sa 19 anyos nga biktima nga si Amir Khan Mangakop. Sa interview sa Armen Davao kang Attorney Gib Andrew Cabahog, legal counsel sa pamilya, nga subay sa bugat nga mga ebidensya ug resulta sa otopsiya, kini maoy nagpamatuod nga brutal nga gipatay ang biktima. Mato di Cabahog nga ang ihap sa fatal shot sa biktima dili mutakdo sa self-defense sa suspect. Sumala sa official statement nga gipagula sa legal team, brutal nga gi-murder sa suspect nga si Dr. Marvin Pipino ang biktima nga nakahiagaw og unom ka mga fatal gunshot wound sa iyang parte sa lawas, hinungdan sa iyang kamatayon. Yung mga injuries doon, yung mga organs na natamaan ng bala, are all consistent to prove our case. I hope that it will satisfy at least the probable cause to file the proper information for murder. Subay niini, grabe ang gibating kasakit ug kasubo sa pamilyang Mangakop sa pagkahibalo sa autopsy results sa NBI. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man ay Miginita, Tatak RMN.